Balik ta mga sukintig paminaw diri sa tuang pagakulo kabildo ha. So ang pulis ato na tong kuanan sad kay kanang naang luoy pug kayo pero arita mga sukintig paminaw kay Sabado pila na lang gyud katulog in town. Ha? Pila na lang gyud mga sukintig paminaw katulog. Ha? Murag kanang naang mubabay na gyud si lalay, ha? Kay unya namang gyud sa Lunes sa udtong tutok. Ha? Lunes sa udtong tutok mga sukintig paminaw. Hay taon, murag makuha na ta kasamangkin, murag di na ta kay puol kay hinsigot lalay. Anya si Governor Gwen wala nang hipos, hinahinay naman tog panghipos, ha? Hinahinay na tog panghipos mga sukintig paminaw sa iyahang mga butang des Kapitolyo. Ha, sakto na gov nga manghipos juga kay madahag unya pagkas udton tutok panghipos, ha? Anya aron nga si Pambari 4 makasugod-sugod na po diha og butang diha og mga ibulutang diha sa opisina. So depende ni Pam, ha? Og ana basta mag-opisina sa opisina ni Governor Gwen. Unsa maingon kuno niya kasamangkin? Ana sa mag-opisina sa opisina ng Governor Gwen or dili? Ha? Murag wa pa say kuano wa pa ta kahibalo. Akong tambag ni Pambari 4, ayaw lang pag-opisina des taas. Ha? Ayaw lang nagkuani ng opisina ni Governor Gwen, gawas lagi mo ng palinaan, ha? Ngita lang siya pero muna nga gawas nga dunay opisina sa Governor Gwen sa si Pambari 4 taas. Mas maayo magbutang sa opisina sa ground floor para nga dunay mga sugbuanon, kalabi na kadtong mga dunagyoy kinahanglang makakita sa gobernadora. Akong tambag ni Pam no nga bisag sa usa ka semana duna siya time para mo abi-abi mga sukintig paminaw sa mga probinsanong kabos. Ana mga tao ba nga dunay mga tuyo bitaw niya o baka igahin niya ning orasa, igahin niya ning adlaw nga gov mo ni mauna mo ni among reklamo dito gov ana. Kaya say magud natay reklamo sa barangay, natay reklamo sa mayor, maunya-unya manggod. Nya may na nga sige, naay makonsultasyon o baka moadto siya kada semana sa usa ka adlaw, sa usa ka semana mo gahin niya na para ining lungsura. O kinsa toy mga problema na opisina ni Governor Pam diha. Pero muna sanay tan-awon kasamangkin kay risgo ba pod sa kung kinahanglan ba yung mga death threats sa si Pam. Bisag di alas Kapitolyo. Butang sa opisina ana ba sa silong bulahan kadtong mga senior citizen nga dunay problema, mga masa nga to makaigsunan nga dunay kinahanglanos gobernador nya sa second floor maning opisina Governor Gwen nya puti pag yung pagkataasa minaw na to marang mosakit og samot arthritis mo ani da. So di ana ang mo na ni o kanini ang mga opisina nga nahawan. O mao na ni o nakuha na kanang hinay-hinay naghawan ang opisina ni Governor Gwen mga sukindig paminaw. No kani siya mao ni ang mo ni katong dawatanan niyag bisita no. Kasamangkin katong magkuan sila. Doon na siya mga ka-meeting dako ni opisinahan Governor Gwen pero mo na nga og si amot lang kaha ni Gov Pambari 4 gani ba siya mag-opisina. O dili pud sa dinhi mag-opisina pwede rasad pwede ra sa di sa diri mag-opisina pero ana sa mag-opisina diha ko ana lang na kanang naang tuubi lang ng opisina ha. Unya unsa man napatay ko ano kay nindot ta pero unsa namang orasa ha ingon mas kasama minister nga magdrama lang sa tao kay